Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ko, amahan ug manunubos ko. Hinulsol ako kay makasasala ako kanimo, dili lamang kay takus ako sa kasakit sa impyerno, kundili kay takus ka man higugmaon labi na nga tanan karon mahadangop ako sa imong kaluoy. Maingon ni atong anak nga mausikon nga halad ko kanimo sa akong kasing-kasing. Masulubon hinulsol ako gikan sa kasing-kasing ug magalaom ako sa imong pasayloon sa mga sala kong tanan. Magalaom ako nga dili nimo pag-ayran ang mga luha sa usa ka kasing-kasing nga mapabsanon ug nga tugutan ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos uyamot nga inahan o Ginoo namo nga si Maria Candelaria, kay aron gawas na kami sa sala sa gihapon sa paghimut-an mo ang halad namo niining nobena hinaot unta. Ore na nga mapuanguro no Birhen nga magiloy-an o inahan malumo. Matamis nga Maria Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan. Mga timaan sa imong gugma, makatungha ka dito sa Tenerife, maingon sa adlaw sa masiga sa pag-iwag mo sa kasiga sa kandila, sa kangitngitan sa pagkadiwata. Nakita man ang mga guwansi nga diwatahan, ang labing maanindot nga adlaw, nga gikaptan mo sa imong kamot, nga mahal, ako maingon sa guwansi nga diwatahan, tungod sa akong pagkamasasala, busa mahadangop ako sa imong kaluoy, o bisan dili ako takos sa paghinganlan og anak mo, magalaom man ako, nga isipon mo ako og anak, dawaton mo, Birhen nga mahal, akong kasing-kasing, maingon nga nadawat sa mga ang kasing-kasing sa mga guwansi nga diwatahan, pupunggan mo ang kaligut-gut sa Dios, iwagan mo ang akong kalag nga ana sa kangitngitan, sa sala sa kasiga sa grasya ka matuod. Tuguti ako nga hangyoon ko kanimo nga niining nobena o kay ikaw man ang maayong inahan ko, dayan-dayan mo sa akong kasing-kasing nga galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako sa makadungog sa tingog sa matamis sa imong anak, nga Diyos nun nga pagabendisyon sa palaran, umani ka mo mga pinili samahan, kay aron dawaton ninyo ang gingharian, nga taganan kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan, takos ako unta mahiagom og tumanaw sa kaanyag sa imong nawong og sa katamisan sa imong kasing-kasing didto ni adtong gingarian sa mga kalipayan sa pagdaig kanimog sa masubsob dinhi niining walog sa mga luha sa mga pulong sa Angheles. Magimaya ka Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw gilauman namo, magimaya ka nga gapanawag kami kanimo, mga gihinglan ng anak ni Eva, nagapangupaw kami, nagagulo, nagahila kami, niining mga walog nga luhaan, nan amo mga alampo, ilingi mo kanamo ang imo mga matag maluluyon, og matamis kanimo niini, ipakita ka namang imo anak nga si Jesus, ang natao sa tiyan mo, ay maaghob, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, umo kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Pag-ampo sa ikatulo ka adlaw, o Maria nga manggiluy-an uyamot, gikan lang sa imong kaluoy, gitambalan mo sa mga duha ka guwansi nga nasamad ug nangaayos sila dayon sa pagkupot mo diha.
sa ilang mga kamot sa usa ka larawan mo kay aron sa pagpakita sa diwatahan ni anang buhat sa katingalahan nanuo sila gayud sa imong pagtabang ug manuo sila unta sa pagtulun-an sa langitnon sa imong anak nga santos uyamot tambali ang akong kalag sa mga samad nga nabuhat diha sa sala sa ikamatay kay aron maulian sila sa grasya ug makapamulong ako kanimo. Ikaw ang berhe nga Diyos nun o kalipay nga matud o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon dito sa pulo sa Canarias sa imong mga kaluoy daghang gayud ang nabuhat kinahanglan nga tuon sa wala pa dito'y pagtuo o Berhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon sa mga guwansing palaran ang larawan mo nakita ug Gisus nila dayon kung sa Dios ka bangagikan apan nalugda man sila kay buot ka tahuron tuod o Berhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon kay nakita naman nila ang imong buhat nga Diyos nun ang mga hari mga nangadto sa bantog nilang harianon o naghalad kanimo usa ka altar nga matud o Berhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon Maria lunlun kaluoy sa tao ka manlalaban ikaw ang inang maanyag ug sa dagat ang dalangpan sa yuta ka mag-uuna nga matuod o Berhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon kinsa ba kaha kanimo sa minatud nga mga muyo nadugay na ba sa pagdangat sa iyang mga tinuyo Judith ka nga manluluwas ug dalangpan nga matuod o Berhen sa Candelaria sa dagat
masigang bituon, kabugason kahagayud, sayuta nga pag-iwagon, sa adlaw sa katarungan ang taong kalibutan. Ikaw ang iyang kahayag sa kasiga nga matuod. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, kabugason gayud, sayuta nga pag-iwagon, sa adlaw sa katarungan ang taong kalibutan. Ikaw ang iyang kahayag ug kasiga nga matuod. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, hagdan ka manihakog sa mga anak ni Adan, nga nakadaog sa yawa sa langit nun nga kalanon. Ang imong tiyan putli sa Diyos higdaan nga matuod. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, sa nakadaghan nga nakita sa Tenerifeng baybayon, ang mga sugang na masiga nga ilang pagatanaw, ikan man kanimo kadto, kay suga ka man nga tuod. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, sa oras nga tanan dako ang nakalipay namo, kay si Maria nga putli maoy man lalaban namo, kay kami man gidad aniya sa ebanghelyo sa pagtuo. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, kami man Maria ihatud sa himaya nga matuod. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. O bulan ni inahan na putli Berhen sa Candelaria, halang doon nga reyna sa kalibutan, hinaot unta ang nga tabangan sa imong panabang, nga makagagahom
sa mga maningba kanimo sa Fiestas Candelaria. Reina Marias Candelaria, iampo mo kami kay aron takos kami sa mga gisaad ni Hesukristo. O Diyos Ginoo, nagahangyo kami kanimo, tugutan mo ang among kalag sa imong grasya kay aron kami makaila sa imong anak nga gipanamkon sa tiyan nga putli ni Maria tungod sa mga pahangnundan sa iyang kasakit ug pagkamatay. Ihatod kami unta dito sa himaya sa langit tungod kang Kristo nga Ginoo namo. Amen. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw yatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa masala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, giampo mo kami mga sala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan at tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi.